ato ang farm karon nga atong gisugdan. Ato ning tamnan og red hot pepper F1, no? Og di paigo atong similya kay wa manurok tanan. Natay giandam nga backup sili nga Bisaya. Itong sili nga hang kayo Bisaya. Usog sana mamunga. Nga dugay kay daot. Okay. Update niya mo. Click sad mo diha, like sad, subscribe sa atong channel para namoy update niya. Okay ni mo ni akong giplat. Mo ni ang farmers, sago tinod ning farmers pero ang pagsugod naman kining sa maning pagbugwad. Human na wa naman guna-guna naman lang ginagmay. Abono, bubog tubig, yan na nga spray. Mo na trabaho, gaan na lang. Okay, bye bye.